Hello guys, majong adlaw njong tanan. Dakos kalsada guys kay naglakaw-lakaw arong mag-exercise ni itong kahigwausan. Bitaw giganahan magud ko nagtan-os kon guys, mga bulanghoy ug kanang naay kamuti. Kaya ra kalami ka jug mga dahon. Nga ko ganas dana kay bisig anemic na ko halag batong nanaghan agad batong guys. Wa naman siya makatay. Wa maharugi na ba day bunga ang kwaon. Pwede naman siya malawoy awa guys ang kwaon. Da guys da. Bunga. Ang gikuha kay sayang maguwang ra man gihapon. Ug naharugan pa ni siya guys, mabunga pa ni siya daghan. Kay mukatay man. Init na alas 7 pa gani. Dari kay guys da, mo ni giganaan kog suroy-suroy ari di ko kada buntag. Kay na ganan kus ganas. May kadyo pang kuhaan ja kasukuan. Bago pa ni siya luoy. Kami raday na nabilin kasi nanay ug siya tirubitas ubay. Nag laboratory tiwas. Tapos tatay ito Parang inita na. Nasunog ag panoramic guys. Wa pa ko kaadto nasunog na pa ko kaadto. Nasunog na laman jud. My cellphone is low battery. Nice tanaw nagkuhan guys langit. Hello guys, so karon guys nagdungag na kog saging kay mo bawo ganahan mo jud kog saging. Kaning saging mo ni ginatag ni Along Balisbin. Sobra sa katong gikaan guys nga arang guwanga. Diyan na yellow naman mao na ang gidungag. Papa mo koy pamahaw. Hapit na maluto guys. Bawo luto naman siguro ni. Naluto nag-ahong saging guys. Among saging di ay kay na mamidare. Dara guys, mga unta. I love banana. Pwesto nata. Nagtapi man yung why so very light? That's why. Where is my egg? Buwad na pod. Kau gaji dai sa dig magmatnang. Gagmay na lagi ko ron itlog. Agang panimahaw, paniudto, ag panihapon, aw paniudto, panihapon. Siya rumot tagbugas. Kawalin na, kay pili-pili, bisay gadang, may kanon. Yan na, you ate banana. Gawag yapon ron daghana. Lamang hang manggod. Darag saging te, lamit narba kay kabangaan. Nawa, ay gusto na rin. Balik pa nagtawanog. Maulita. Ha? Kung vlog adlaw na. Ha? Ha? Tapos, ibabaw ma. Ang gas ng tabanog. Ha? Dos Aliana may tapad na magabi ito. Ako, Aliana, Tere, at Ruby. Sa matug. At si Tere kay mutapad manaha. At si Aliana kayo mahilo na. Gusto mo din niya mutap. Dari dyan na tapad. Nandiyo lagi na siya. Ngayon, pas Tere nga gusto mo dyan kang ay sa mutapad ay. Kay cute man. Tiyan! Kaya nga ito, dahil gayon nga waka nagpadog. Pwede ko natog. Sige ko nagpadog. Wow! Basag dawil de ikaw. Tawil ikaw. Yung pink na isang bari ha. Yung sama ko ka naligo ga. Urus na ma'am. Ikaw yatag na ka. Bahala ka na kung kana. Basta kayo na ikatapi sa himilat.
Isa mo na gibutang ng imong taon ka na dyan man. Kapaila naman di kadadla maligo. My goodness. Nanat Aliana, abrihe. Kana ragod, tapos ay mila. Pagkamingaw ba? Ma-birthday ta, Day. Day. Ma-birthday. Haha! To my love, my only love. The only love can say. Wala na, buhato na ko ang tanan. Bahalag mapunta na ko imong kanan. Isang atulido rin? Justiniano. Justiniano. Justinian. Justinian. Justiniani? Ang guro. Patay mo Justiniani. Alamil, oh. Oy, happy birthday, Daimel. Happy birthday, Mel. Happy birthday, Jumel. Sana on. Birthday ko sa gugma. Greet lagi. Guys, suka Yo, ang tagay. Kusda. Happy birthday, Mel. Basta kong may kwasa kong taridor. May kwasa kong taridor. Nakakasama ko pa ilis-ilis. Happy birthday, Mel. More birthdays to come. Sana kung sa iyong handaan. Yan da. Ang pagmamahal ko lang. Aw. Handa, naan lagi ka mo. Secret. Kaya na ay marites diha. Nagpahipi. Gabi ipabaling chat na ho. Marites di sa Facebook dyan. Nabong sige bati mo. Batik kagkanyag na ho. Mariano, higog mo pa din mo kay mga Mustafa, ma'am. My goodness. Are you out of your mind? Kasi nga tapos sagsikan chance sa inyong paghinigog mo. Sagsikan chance, oh. Tagay na, sagsikan chance. Hindi na ako babalik sa mga taong pinasakitan lang ako. Kung magbago na siya. Bago Kayong kayo. dalawa ay magbago na sa isa't isa. Never. Kung ikaw ay may kasalanan din, pwede ka na magbago. Daghan na Bago second chance. Naghatag. Pero, no. At the end, masasaktan lang din ako. Ah! Dinahan. Pero ngayon, Ngayon, sa pinagsukan mong relasyon, siguraduhin mo talaga na mamahalin ka ng buong buo at respetuhin ka. aron ko na, Mel. Hindi yung ihigda ka lang sa banig. Hindi yung ihigda ka lang sa banig. Amaw, ihigda mata. At paramihan. Pagtapos ay iwanan. Naku, ang hiya yan. Paliwat kog laki. Nang laki ba, anak, bata. Nga tong Dalton. Hindi. Nakahabili ko yaki ang mahimo. Ug baji, ija. Ano? Ang ati man. Ano? Ug laki, aho. Ako sa yung bata. Kaya ako na ita o bata. Wala kayo mga... Bot, maduram kas magbantay kinaunan pero magpabujag na, di ba ka mo ibuo? Uy! Siya sige po, Ons. Marami na akong batang inalagaan. Ikaw, binuong bakit pa naman ka? Ako nag-alaga sa'yo, ba't yung uno mo puno? Ibatasan, nagkaunta. Hindi naman kita tilapon sa sapa. Nung ikaw ay gimod-bunda tayo sa... Tain! Una! Pinagawa ko kita sa sapa! Grabe yung pamamahal ko sa'yo dati ay. Dati lang pala. Yung maliit ka pa, inalagaan kita ng maayos, ng buong buo talaga. Grabe, Tagalog, di ba? Bang-bang. Inalagaan ka ng lahat. Hindi ka Magka- pinabayaan. Kano ka dumating?
ang na. Dito, ito ka magginapay. Sige, hindi po na. Uy, batasan. Unja, ihanda dyan na yung mga isa ka kiss, Red Horse, kay ang daghay ng subscribe ni mo, tagay na bangga. Love you, Day. Ha? Siyempre, automatic na to. Like, subscribe na, di mo kuha na to silahang notification. Pag promise is promise. Kumbaga, di kang tuk, di ka mo... Simbak ko lagi. Kumbaga, di kang tuk, di ka mo tuod sa sabutan. Naghaga para ba silang pisunet para makasubscribe sa mong channel? My God! Apil! Buhot-buhot para ba kasi tagay na bangga? Hala! Buhutan ba kasi ang asawa? Tiri gawi. Nagpabuhot-buhot sa tagay na bangga. Sakit ko nung dyan. Wala, lumay dito. Lumay dyan yung himisong. Nakita ramang kanija. Isadyo ko. Burang tatay makatrabaho di construction mura pang tatay. Mama kasi slim pa sa slim wheel. Di oy, binuang ranin yo. Limbohol, binuang ranin. Senior citizen. Nga nang materis to. Mo ipunon, ngitag kamatayon yun. Nga na sining kalibutan ng garbing kaalingiing kadyo, arang iganga. Ligo kong sapa. Ning great day kang Kuya Jumil day. Kaila day kang Jumil. Di kang pangutala, kaila day kang Jumil. Ha? Kaila ka? Balitag cake di. Balitag cake di. Ha? Weh! Balitag sunong cake. Ayun na, kita maling tambog ikon ko ang aliana. Busa buhaton nako ang tanahan. Kay naarag yod sa salida. Hindi ko maniod to dani. Kontra gid na nang magprito. Misik-misik. Ha? Di oy, wa man gud jumil to tagbilaran. Take care of your work. Di na karet. Saging na ba rin along abilispin? Dagka diyamo. Grabing gahi ay buwad. Sige lang kukaan dahil saging. Muna ngipin nga dalat.
Palagi sila nanay na uli.